Hi mga katik-tik, gikan ko na munit og mais kay daghan usik ko ganiha. Karon ako nakwaon kay ako natapan. Oni. Ang kamatula. Dili magtahop ko ga. Ay sa ako alisigon. Awak dia kay abog, kita. Oh, sorry. Sorry, lads. Mooni ang kinabuhi sa pobre. Kay mga pan-apan kayo pagkatigom ani na anak kay 30 kilos, 14 ng kilos. Kilo, pila na. Iyog. Mambuktan sa iyog. Mauni ko tining ko ano bisa ani makakuan ani mag munit ani na hindi ka magsilbi. Kana pagbato na lang. Anak-anak ang babisa na siya misa katong kami si Rudy sa una nga. Wala namin ipalitid kan duway. Yung lapilian nyo ng mais kay. Baligya kay ipalitid kan duway. Ah, si Rudy makapili lagi dali lama human kay. Pas-pas. Okay. Anong mamunit pa bang kagmay sila? Say, kan daghan mang usik na mabuntag niya. Masayang dito kay mao baya ako trabaho ano sa una. Dili mamunit magunsa man. Kung naay magpalaba, laba. Maghilis kardero. Maski karon. Oo. Wala pa yung magpayabo rin ulam, yabo pod. Basta sulan.
Waring ko ara guturo waring bangko waring. Kasi wako. Wak! Wak! Sa imo baga, laparohon kaya ng ka-artista ra ka diaron. Ang isang listahan eh, ini trawag mais. Grabe. Lista dapat ng manong kukuro. Dahil mas isugo. Siguro pamunit ng tutog mais. Iatag sa akin. Dapat na mitang abang ba. Uy! Sa may isildo ni mo, huwag magani kay kaon. Palit mo na magkagpan. Maayo na lang ni sideline. Ang gahapon, wa ka mamunit gapong nagkargada perti daw daganang mais agbungin nila anang ingon anak bangag sa kanal. Wabi ako niundang ha. Insa nang wa maundang. Hindi mo mundang. Bangagan pa lang ako. Kagawa mo sa bahay kan Jurami, cambio tong kuan ni Nuni. Sinilas ko atong akong blow. Kaya tagaan ra kanakong kuan. 20. Jis. Jis ha, Jis. 20. 5. Kalayo atong pigiri. Magbait man. Ah. Na. Naayaw kay sikit-kit ra ako sa buon. Baktas. Mas lugo mo pan. Dami na diya narabay 5. Layo gapong kagkwarta. Na atong pigiri ba? Puso bilagan ng dali. 5 para man ako kwarta. Bunan rin 5 ang nanay kwarta. Kanang size. Oh. Ang mga bata ron lang pag suguon kay magpasuhol. Nga lagi, matod pa ni Meliha. Iya daw ko nung mga apo. Di man daw ko nung magpasuhol. Di makakaon o magpasuhol daw. Mungingana day ka. Sabi, si adlaw dili siya mukaon. Okay, puli lang. Kato isa sinilas nga black and white. Itong magka-limao ang pares. Nga, ikaw daw ni magsuot daw ka na mo daw kag buta. Yara, Nagalingan. taka og panulob sa tinuod na siya. Bata, Dali na. Sayang, mata na sa atin. Nagmata. Kuyawan sa tanim mo. Kuyawan sa tanim. Dagan kay kag fans la. Hi mo, hi. Hi, mga kapitbahay! mao na nga ako mga fans. Subscriber na ko ni sila, mga bata. Mga tropa ni Wapo. Bye Sam. Sani-sani, tagsa-tagsaon ba ang mga maayo? Kuan man ni ba? Danang di man ingon nga.
Mamunit sa jud kay makakwarta kintahay kawa. Paano dragon nimo kanang imo lang wa kay trabaho mamunit. O kanang mauga na kita kay uga ani aber ano sa nimo pili di man pun unsa kay uga naman. Isa ka lakton pa man akong pilianan. Sorry, di na ako tagaan. Guys, lang kami rice block. Nga nang uli na. Ayaw pag bali-balian yung jugab kamunggay ba? Mauni ako mga katik-tik, ako tanong mga kamunggay mauni dito kanang isado at dalot pat lima ka punuan. Antigo mo mugulay kamunggay. Dali.